Maayong gabi. Sa Matthew chapter 4 verse 4, dinhi gipakita sa atong Ginoong Dios o sa atong Ginoong Kristo kung unsa ang iyang pulong. Ug karong gabi una mao kini ang atong tan-awon o studyhan sa Matthew chapter 4 pero magsugod ta sa verse 2. Chapter 4 verse 4, 2 to 4. Kung atong tan-awon ang tao dunay physical body nga pakanon nato sa physical nga pagkaon. Dunaw sa spiritual nga part ang tao nga dili rice nga may sudan pa para pakanon kini. So dunay spiritual food ug dunay usay physical food matud pa sa written word of God. So ang pangutana dinhi unsay giingon sa Ginoong Hesus mahitungod sa pulong sa Ginoo. So, kung tanaw natong atong gihisgutan karon ang Matthew chapter 4 verse 4, atong basahon nga makita nato dinhi nga gihulagway sa atong Ginoong Kristo ang iyang pulong as pagkaong espiritual. Matthew chapter 4 verse 2. Didto nagpuasa si Jesus sulod sa 40 ka adlaw o 40 ka gabi og unya gigutom siya. Ug miduol kaniya ang yawa nga nagingon, anak ka man kaha sa Dios, himo ang pan kining mga bato. Mitubag si Jesus, ang kasulatan nagingon, ang tao mabuhi dili sa pan lamang kundi sa matag pulong usab nga gisulti sa Dios. So makita nato dinhi morning passage o morning chapter 4 nga kung saan mabasa nato, makita nato ang Ginoong Kristo gitintal o gitintal sa yawa o dinhi sa atong gibasa 40 days and 40 nights daw siyang nagpuasa. Simpre ang resulta niini gigutom ang atong Ginoong Kristo isip sa tawhanon niyang kahimtang. Miduol dahil niya ang yawa o gisampulan na din siya sa unang pag-came sa yawa ngadto sa atong Ginoong Hesus. So dinhi mabasa nato sa verse 4, dahil gigutom ang atong Ginoong Kristo, siyempre ang paon or ang bait sa yawa mao ang pagkaon dahil gigutom man siya. Pakalain mong 40 days and 40 nights siyang wala magkaon. So mitubag dayon ang atong Ginoong Kristo ang kasulatan ningon, ang tao mabuhi dili sa pan lamang kung dili sa matag pulong usab nga gisulat sa Dios. So dinhi makita nato nga ang pulong sa Ginoo ay mao kining pagkaon sa atong espiritu. Matud pa sa atong Ginoong Kristo. So unsa di ay ang tao nga kinahanglan man nga mokaon sa pulong sa Ginoo as spiritual food? Duna kitay physical nga lawas o duna usab kitay spiritual nga kinabuhi, nga part sa atong lawas, nga part sa atong pagkatao. Kung tan-aw nato ang giingon sa written word of God nga sa 1 Thessalonians chapter 5 verse 23, matud pa ni Apostle Paul ngadto sa mga Kristohanon sa Thessalonica, verse 23, hinaot nga ang Dios nga naghatag kanato sa kalinaw, magputli sa inyong kinabuhi aron nga walay makita nga sala diha kaninyo. So kinsa ang magputli? Ang atong Ginoong Dios para daw walay sala nga makita sa usa ka Kristohanon. Og hinaot nga bantayan og huptan niya kamo nga walay mansa sa sala sa inyong tibuok nga pagkatao. So dinhi na karon gipakita na niya kung unsa ang mga part sa usa ka tawo. Sa inyong espiritu kalag og lawas aron nga sa pag-abot ni Kristo nga atong Ginoo, balikon ko, og hinaot bantayan og huptan niya kamo nga walay mansa sa sala sa inyong tibuok nga pagkatao, sa inyong espiritu kalag og lawas aron sa pag-abot ni Kristo nga atong Ginoo walay ikasaway diha kaninyo. So ang atong Ginoong Dios mismo maoy magbantay kanato nga walay ikasaway kanato sa pag-atubang nato sa atong Ginoong Kristo in His second coming. Dahil kining gingon din nga aron nga sa pag-abot ni Kristo nga atong Ginoo walay ikasaway diha kaninyo.
So mao ni ang second coming sa atong Ginoong Kristo nga mubalik siya dinhi sa kalibutan para mahimong judge sa mga taong misalikoy kaniya, mi-reject sa iyang pagka Ginoo sa ilang kinabuhi o pagluwas usab sa mga Kristohanon nga matinud-anon kaniya. Unsa ka importante ang pulong sa Ginoo ngadto sa usa ka Kristohanon? Parang gatas sa inahan ngadto sa anak nga masuso. Nga kung dili makainom makasuso ang gamay nga bata sa gatas sa iyang inahan, hinay-hinay kining mamatay. Mausab ang pulong sa Ginoo. Ang usa ka tawo, usa ka Kristohanon o usa ka tawo nga dili magbasa o i-apply niya ang iyang gibasa sa iyang pagkatao sa adlaw-adlaw niyang kinabuhi, hinay-hinay ng kanyang espiritu mawala sa Ginoo. Matod pa sa 1 Peter chapter 2 verses 1 to 3, mao ni giingon ni Apostol Pedro sa mga Kristohanon ngadto sa Asia Minor. 1 Peter chapter 2 verses 1 to 3. Tungod kay nataw na kamo pag-usab, biyain na ninyo ang tanang matang sa pagkadaotan. So kinsa yang giingnan niini? Ang mga Kristohanon nga iyang gisulatan sa Asia Minor. Tungod daw kay naborn agina nataw pag-usab, biyain na ninyo ang tanang matang sa pagkadaotan. Unsa ning mga daotan nga giingon ni Apostol Peter muning sumunod, ayaw kamo pamakak o pagpakaron ingnon. So ang usa ka Kristohanon nga na born again ay dili na dapat mamakak or hypocrisy makita sa iyang pagkatao, pagpakaron ingnon, kunwari lang. Ayaw kamo kasina, dili masinahon, o pagsulti og dawtan batok sa inyong isig katao. Sumunay ang hulagway sa usa ka tawo nga na born again na, usa ka Kristohanon nga tinuod, nga biyaan na daw nato ang tanang matang sa pagkadaotan. Pamakak, pagpakaron ingnon, kasina, pagsultig daotan, batok sa atong isig katao. Verse 2, sama sa batang masuso, nga nangandoy sa gatas sa iyang inahan, panganduya usab ninyo ang lonsayng gatas, nga espirituhanon, aron motubo kamo hangtod, madawat ninyo ang hingpit nga kaluwasan. So, ang pulong sa Ginoo daw, ay gikumpara sa ni Apostol Paul nga lonsayng gatas nga panganduyon sa usa ka tawo, labi na gyud sa Kristohanon, espirituhanong gatas para asa kini para mutubo sa atong pagtuo sa atong Ginoong sa Kristo. Balikon ko ang verse 2, panganduyan usab ninyo ang lonsayng gatas nga espirituhanon aron mutubo kamo hangtod madawat ninyo ang hingpit nga kaluwasan. Ang usa ka Kristohanon luwas na sa kalayo sa impierno, matod pa sa Romans chapter 8 verse 1, there is now no condemnation for those who are in Christ Jesus. Wala na sa condemnation. Ang sumpay ni ana, to those who walk according to the Spirit, according sa Espiritu Santo, nga ang atong adlaw-adlaw nga kinabuhi nababasig yun sa pulong sa Ginoo nga gina-apply sa usa ka Kristohanon sa iyang adlaw-adlaw nga kinabuhi. So, ang pulong sa Ginoo ay himuon natong gatas espiritual daw. Gihipakisama ni sa written word of God nga gatas sa inahan nga gipangandoy sa batang masuso. So unsa ang gisugo sa Ginoong Hesus may tungod sa espiritual nga pagkaon in contrast sa physical nga pagkaon? Duha ka klase nga pagkaon, physical ug spiritual. Ang physical nga pagkaon importante kaayo dahil kung dili kita mukaon sa rice nga may sudan pa, napay snack dana, ang atong physical nga lawas ay maluya o hinay-hinay nga kini mamatay. So, munang hulagway ni Jesus Christ nung nag-fasting siya for 40 days, midool dayon ang yawa kaniya para testingon siya sa pagkaon. So, unsa pa ang gisugo sa Ginoong Hesus may tungod sa spiritual nga pagkaon in contrast sa physical nga pagkaon? Mas i-prioritize ang spiritual nga pagkaon kaysa physical. Kaysa physical nga pagkaon, mas dapat gid tagaan nato kabug-aton, tagaan natong importante, mas importante ang
espiritual nga pagkaon kaysa physical nga pagkaon matud pa sa atong Ginoong Hesukristo. Subo nga pamalandungon dahil ang tao, majority sa mga tao, ang ilang must be prioritized yun ang physical nga pagkaon. Importante, matud ko pa kanina, importante kaayo ang physical nga pagkaon. Pero ang gitudlo sa atong Ginoong Kristo ang spiritual nga pagkaon. Nga naman, basahon nato sa John chapter 6 verses 26 to 27. Mao ni giingon sa The Gospel of John chapter 6 verses 26 to 27. Mingon si Jesus kanila sa kanyang audience, sapagkat tinuod sultihan ko kamo nga gipangita ninyo ako dili tungod sa mga milagro nga inyong nakita, kung dili tugod kay gipakaon ko kamo og pan og nabusog kamo. So niini nga higayon gipakaon sa atong Ginoong Kristo og tinapay og isda, ang 500 o 400 ba ka tawo niini ang gipakaon ni Jesus Christ og nangabusog sila. Nasubrahan pa ang 5 ka isda tungod sa milagro sa atong Ginoong Kristo og ang duha ka isda man siguro og ang 5 ka tinapay. So, paglakaw ni Jesus Christ ay gipangita dahil nila si Jesus Christ og gusto nilang himong hari kini sa sumunod ani nga mga passages. Gusto nilang himong hari ang atong Ginoong Kristo tungod sa pagkaon nga nangabusog sila. Verse 27. Apan ayaw kamo paghago, unsa gingon sa atong Ginoo, ayaw kamo paghago alang sa pagkaon nga madunot lang. So unsa ang pagkaon nga madunot lang? Ang pagkaong physical, ang rice, ang tinapay, o unsa pa diha nga physical nga pagkaon. Kung dili paghago kamo alang sa pagkaon nga mulungtad og nagahatag og kinabuhi nga walay katapusan. So unsa ang haguan sa usa ka tawo? Ang espiritual nga pagkaon. Ako nga anak sa tao, matod padayon nga sa pag-ingon sa atong Ginoong Kristo, ako nga anak sa tao, mao ang mohatag kaninyo niini nga pagkaon. So gigamit din sa atong Ginoong Kristo ang isa sa mga title niya samtang ania siya sa kalibutan, anak sa tao. So son of man sa English. Ako nga anak sa tao, mao ang mohatag kaninyo niini nga pagkaon. Kay ako ang gihatagan sa Dios nga Amahan sa katungod nga mohatag niini. So ang atong Ginoong Kristo daw ang gihatagan sa Amahan. Wala ang kuna sa Amahan, wala buhata sa Amahan, kung dili gidesignate niya sa atong Ginoong Kristo, sa Dios Anak. Siya lang daw ang makahatag sa pagkaong mulungtad sa walay katapusan o kinabuhing dayon. Nganong ingon man niini ang gitinguha sa Ginoong Hesus sa matag tawo nga mutuo kaniya? Nganong gitinguha man niya nga mas tagaan natong prioridad ang espiritual nga pagkaon nga anaa sa atong Ginoong Kristo. Ang makakuha niining espiritual nga pagkaon kadto lamang mga tawo nga mituo sa atong Ginoong Kristo. Nga mga tawo nga gina-apply sa adlaw-adlaw nilang pagkatao sa ilang kinabuhi ang pulong sa Ginoo nga nagagikan sa atong Ginoong Kristo. So nganong ingon man niini nga gitinguha sa Ginoong Hesus sa matag tawo ang mutuo kaniya para ma-restore ang gubang nga relasyon sa father and child relationship sa Ginoong Dios og sa tawo nga makasasala or nakasala. Ma-restore dahil guba ang relasyon sa usa ka tawo nga wala pa na born again ngadto sa atong Ginoong Dios. So para ma-restore kini nga guba nga relasyon, kinahanglan nga mutuo siya sa atong Ginoong Hesukristo. Mahimo siyang disciple sa atong Ginoong Hesukristo or tinun-an sa atong Ginoong Hesukristo. Nagatuon sa iyang teaching nga anaa sa Bible. John chapter 1 verse 10 to 13 mao ni ang giingon sa atong Ginoong Hesukristo. Sa human author sa The Gospel of John. Mianhi si Jesus sa kalibutan apan bisan o gihimo ang kalibutan pinaagi kaniya, ang mga tao sa kalibutan wala mo ila kaniya. So si Jesus Christ daw mianhi sa kalibutan. Even this world
is created by Him, through Him. Pero matod pa din ang mga tao sa kalibutan wala mo ila kaniya. Paano bang wala ilha ang atong Ginoong Kristo sa majority sa mga tao sa kalibutan? Wala nila dawata ang teaching, Christian teaching nga nagagikan sa atong Ginoong Kristo. Matod pa din ang mga tao sa kalibutan wala mo ila kaniya. Verse 11, may anhi si Jesus iyang kaugalingong katawhan, apan ang kadaghanan kanila wala mo dawat kaniya. Paano ba nila wala gidawat ang atong Ginoong Kristo? Gireject nila ang pagtulunan sa atong Ginoong Kristo, mao nang kadaghanan kanila, majority of them. So, asa may ana ang atong Ginoong Kristo sa iyang katawhan sa bansang Israel, doon siya nagpakatao. Paano siya may anha? Sa Israel, gikan sa langit nagpakatao ang atong Ginoong Kristo sa nasod sa Israel. Israelita ang atong Ginoong Kristo. Verse 12, apan si bisan kinsa nga midawat og mituo, so bisan kinsa, mayaman man siya, pobre man siya, gwapo man siya, dili man siya gwapo, gwapa man siya, dili man siya gwapo, bright man siya, dili siya bright, bisan kinsa nga midawat og mituo, midawat sa atong Ginoong Kristo og mituo kaniya kang Hesus, gihatagan niya og katungod nga mahimong anak sa Dios. So katungod nga mahimong anak sa Dios, nahimo silang anak sa Dios. Dunay pagtuo, universal belief nga ang tanang tao anak sa Dios, dili na tinuod. Matod pa dinhi sa verse 12 ng John chapter 1, ang tanan nga midawat og mituo sa atong Ginoong Kristo ay lamang nagkaroon ng katungod nga mahimo silang anak sa atong Ginoong Dios. Tungod sa kasalanan nga gibuhat ni Adan and Eve, ang kasalanan na yan ay nasunod sa ilang mga anak. Kauban na kita ni ana, o ang kailangan nato para ma-born again kita o ma-restore ka na nga guba nga relasyon. Matod pa din sa verse 12, mudawat og dawaton ang atong Ginoong Kristo para mahimo ma-restore ang guba nga relasyon nato sa atong Ginoong Dios, nga matod pa din ay pa lamang gihatagan niya og katungod nga mahimong anak sa Dios. Kinsa ang mahimong anak sa Dios? Ang midawat og mituo sa atong Ginoong Kristo. Verse 13 ng John chapter 1. Nahimo silang anak sa Dios, dili pinaagi sa lawasnon nga pagkatao o kaha sa kabubuton sa tao, kundi pinaagi sa kabubuton sa Dios. Ang Dios mismo ang maghimo nini. Paano niya kinihimuon? Pinaagi sa atong Ginoong Kristo sa tanan nga midawat og mituo sa atong Ginoong Kristo. Gihulagway sa Bible nga ang Word of God ay spiritual nga gatas. Unsaon ba para mo mature sa spiritual ang usa ka Kristohanon in relation sa spiritual food nga mao ang pulong sa Ginoo? So paano ba mature, muhingkod ang usa ka tao o usa ka Kristohanon sa in relation sa Word of God diha sa atong Ginoong Kristo? So mamati siya, maminaw og pagasundo niya ang iyang gipamatian ug ang iyang gipaminawan nga pulong sa Ginoo. Matod pa sa Romans chapter 10 verse 17, mao ni ang gingon sa pulong sa Ginoo. Matod pa ni Apostle Paul ngadto sa mga Kristohanon sa Roma. Roma chapter 10 verse 17. Karon makaingon kita nga ang tao mutuo lang kang Kristo kung makadungog siya sa mensahe, mahitungod kaniya. O kining mensahe madungog lang kung may magtudlo niini. So mao kanang hinungdan nga nagatudlo gayud ako sa pulong sa Ginoo dinhi sa Facebook o sa YouTube para dili masayang o para ang makadungog nini kung konbiktahin sila sa Espiritu Santo sa pagtulunan sa atong Ginoo, sila ay musunod sa atong Ginoong Kristo, mamati sila, basahon nila o i-apply nila ang ilang gipamatian, ang ilang gibasa sa ilang pagkatao para dunay transformation ang ilang pagkatao ayon gayud sa gusto sa atong Ginoong Dios nga naa sa iyang written word. Muna nga ang pulong sa Ginoo importante kaayo dahil mao kini ang pagkaon sa atong espiritual nga kinabuhi nga pagkatao sa part sa atong
pagkatao. Kung walay pulong sa Ginoo, dili kita mo mature. Kung dili kita mo basa sa pulong sa Ginoo, dili kita mutuon sa pulong sa Ginoo. Kung mituo man kita sa atong Ginoong Kristo, badsot gihapon ang atong pagtuo dahil dili kita mo grow spiritually sa atong pagtuo sa atong Ginoong Kristo dahil wa man nato tun-i ang iyang pulong. O dili kita matawag nga tinun-an sa atong Ginoong Kristo, disciple sa atong Ginoong Kristo, dahil ang tanan nga disciple sa atong Ginoong Kristo nagatuon gayud. Ibig sabihin sa disciple sa Binisaya, tinun-an, nagatuon sa Kristohanong pagtulunan para i-apply niya sa iyang pagkatao para magkaroon ng transformation ang iyang pagkatao ayon gayud sa gusto sa atong Ginoong Kristo. Mao kini ang pulong sa Ginoo as spiritual food sa bawat Kristohanon. So simple lang, tun-an gayud nato nga parang mga batang masuso as spiritual food ang pulong sa Ginoo, spiritual milk ang pulong sa Ginoo para mulambo kita sa atong espirituhanong pagtuo diha sa Ginoo. So dinhi na kita kutob. Salamat sa tanan nga nagtan-aw o magatan-aw pa nini nga pagtulunan nga ang pulong sa Ginoo mao ang espiritual nga pagkaon sa atong espiritual nga part sa atong pagkatao sa atong kinabuhi. Daghang kayong salamat sa tanan nga nagatan-aw ug ang Ginoo manalangin kaninyong tanan. So magaampo ako kung doon na may mga sakit diha sa nagatan-aw ni ini ay sabay sa akong pag-ampo para magkaroon ka ng milagro sa atong Ginoong Hesukristo, sa atong Ginoong Dios og madawat mo ang kaayuhan sa imong physical nga body ug mawagtang ang sakit nga imong nasinatian. Salamat Ginoo sa katatapos nga pagtuon namo sa imong pulong as spiritual food sa among spiritual nga kinabuhi Ginoo. Salamat sa tanan nga nagatan-aw nini o Lord God, sa tanan nga nagatan-aw nini kung doon naman sila masakit, anumang klaseng sakit Ginoo, ikaw ang among gamhanang Dios nga mas gamhanan pa sa sakit nga gamhanan pa sa yawa nga gikanan sa mga maong sakit Ginoo. Busa amahan unsa may sakit sa tawo nga nagatan-aw nini, I pray Father God sa pangalan ni Jesus, ipadaloy mo po Ginoo ang imong milagro o Lord God, pinaagi Ginoo nga maayo sila o Lord God sa ilang physical nga lawas, mawagtang ang sakit, mga mikrobyo nga nasa ilang lawas, sunuga kini amahan, yamang ikaw ang among consuming fire nga Diyos, in Jesus mighty name, in Jesus mighty name. Padawata Ginoo ang may sakit nga nagtan-aw na ini o Lord God sa imong milagro, pinaagi sa kayuhan Ginoo sa ang physical nga lawas o mawagtang ang sakit nga ilang nasinatian sa pangalan ni Jesus. Sa pangalan ni Jesus. I also pray Father God sa pangalan ni Jesus sa tanan nga nagatan-aw ni ini Panginoon, let your divine protection, let your provision o Lord God. I pray, open the windows of your heavens and pour out so much blessing, O Lord God, according to the needs, Panginoon, sa mga nangatanaw nini, and according to their faithfulness, O Lord God. Salamat kay Ginoo. Salamat kayo, Amahan. The Lord bless you and keep you. The Lord make His face shine upon you and be gracious to you. The Lord lift up His countenance upon you and give you peace. O ang tanang mga anak sa Diyos magaingong. Amen and amen. Daghang kayong salamat. Bye-bye.